sa Kanlusong aron sa pag-abot ni Burato og ni Mrs. Lenny Dahang ang iyang bagong followers dinhi sa atong lungsod sa Valencia. Oh. Day. May hapon, Day. Natay bisita, Day, sa mga gwapang lingkod mo lang, ma'am. Lingkod, ma'am. Ay, lahat. Ato, ma'am. Floor lang. Bota. Wow. Kanang. Wala, kuan na ba? Diba? Kuan na, kabuta na kuan na. Lagko? Ato tas lagko, di ay? Ay. Sinidahan ko. Kanang, ay. Mukha mo ka magbutong. Manamang ko kay ni chat na ako nga kanang na kuan lagi ko na mula ali kuan na dyan. Kanang gusto mo ko nagbutong. Ha? Si ate. Day, kamuti, Day. Ha? Kanay mong kamuti, magluong ta, Day. Diyan gabi ra. Ay, basikat lang sila. Ha? Basikat lang sila. Saging. Ha? Saging. Naisaging, no? No. Hindi ka dyan. Okay, okay, oo. Ha? Mayang hapon, ani ata karon sa bye sa usa sa followers ni Ma'am Burat. Hi guys, karami sa igsoon ni Ate Lily si Ma'am Dahang. Nice ang bye guys. Ala. Garas na guys. Kisabsari ito kasi katawa kayo. Sige sa katawa na ha. Amot sa in kay. Words, favorite, sige lang. Si Ma'am Burato, guys, na ay favorite words po. Ano sa tayo favorite words mo, Ma'am Burato? Lima rak lagi ang sa to na. Sa tayo ganyan sa tayo na. Ay, di day guys, kanon na lang isulti kuno kanang way gwapa way tapad. Ay, yes, gwapo ay tapad. Si Apo kayo ni si Ma'am Burato, oh. Siya guys, may atong kuan karon, atong gi-vlog kay kanang mouse ba? Kanang mouse, saan mouse? Baus lamang taani guys. Kini akong igsoon, oh. Batanon pa lang. Mao ni ang igsoon nga kusog mo tabang na ho dire. Wa dire yang bana guys to asa farm. Ngadto tabay. Bye-bye. Babay mo kang mo. Malihaw sa ida. Balihin mi ato sa farm ni Ma'am Lenny. Kauban nato karon si Ma'am Burato ug sa iyang anak. Oh, hi. Hello. Nindot kaayo og view ang Kanlusong guys, oh. Nawara, oh. Ilang barangay hall. Makita ang barangay hall. Among itor si Ma'am Burato sa among dapit sa Kanlusong. Bukid kung maglakaw. Ang itudlo kanang simod. Oh, bisag layo yung aduol ra. Kanang simod. Oh, ni ilang kapilya guys. Hindi ka ilang kapilya guys, oh. Santa Cruz sa Kanlusong. Hello. Hello. Labay Rami. Gwapa sa bulak guys, oh. Tanaw ra guys. Ano gwapa ha gajoy bulak. Guys, kagwapo sa buwak guys, oh. Ni
kami kan lusong guys. Ha? Copyright. Hello guys, guwapa dyan si Buratuan. Ba, miss ba ni Mrs. Waktu ka tuhog pa ani og miss ba ni Mrs. Tu. No. Kuan ka na. Murag gahanghan na baka intang. Jesus, no. Hello. Hello, Bulanon. Ni ako karon sa farm ni Lini Dahang. Tanawa guys, ang iyang kuno. Pag anin ako. Paano intay bunga karon kalis Ginoo. Hi Ma'am Burato, welcome sa farm. Ala, pinanggaan mi jamo gip sak amig butong guys. Anak. Ito po sa gida. Gusto. Bahay. Dati kita makbuka natin. Ha? Wala na sila dami lang payag ti. Mo na ilang kuan. Ay guys, so sila payag. Na sila. Kaya tani kay disaster ang payag ato kay makuha. Di ni payag. Balay di ni. Balay. Raka sa gamong payag. Asa des mister? Nagpasalamat mi aning dapita guys kay kanang nakaabot mi sa area ni Dahang kauban ni Miss Burato. Nga nagpasalamat jud ko Ginoo kay nakamit jud ko aning Burato. Kay mo ni the best vlogger ang Alicia guys. Ni ana jud sa atong lugar sa Valencia oh, tan-awan ninyo. Oh. Hi ma'am. Hello. Ma'am, Mrs. ni og miss. Pwedeng miss, pwedeng Mrs. Muni bagong followers ni Burato Flor de Lis guys. Ingon man ni Bulanong dako. Hi guys. Ako'y magkutkot. Muni ang bana guys. Tawa yung manguti. Tanaw kasi mong kuanan para mag-program. Kano sa agapon? Hindi na nangaon me. Oh. Asa man ang ikaduha nga video? Nag-upload si Manangas kuan kay kanami. Kana na ilang atawa ming dunyo dagos lamisa kay kuan sa hong katan ara nga atawa mi kay pag mo hi guys or pangatawa na wala man nga hi guys. Pangatawa junaw. Ito, makapasal si Ate Rana. Yan siya. Ha? Makapasal saya siya. Basin mo. Kuhan, manggadan ito. Basta, Dito sa Ate Lili na. Basig masikat pa na. Labaw para na subscriber. Dito. Takay boss ko. Sige lang. Sige lang, gante. Subscribe lang mo. Subscribe guys ang YouTube channel ni Buhulan ng Dako. Ay, Buhulanong Dako guys naman yun. Si Floramin din ang Buhulan. Si Floramin. Ha, igsuon niya si Florami. Hi Ma'am Florami. Bunso na. Bunso ko no nila. Buros na pa si Jana? Ha? Buros na. Tanaw di pa kanya. Oh, si Tanang ko na tanan. Ito kami dyan dito. Wala ni Floramin. Salamat mi guys kay gi-welcome mi ni Lini Dahang.
ug sa iyang minamaong kapikas sa kinabuhi. Asa man to? Asa ra to? Ah, di ara nanghipos in tao, no? Pasensya jud kab. Hello guys, nahuman nami og kuan, snack. Human nami og snack unja. Mag niya si Mang Burrito atong Burato ato ang atong pangutanon kung sa iyang kasulti sa among pagbisit sa iyang followers ni Dapita sa Kanlusong. Salamat sa kanang kang Ma'am Lin. Lin ba? Ay no. Ma'am Lin, og sa isang darling. Na kanang nagharamig ang gusto ka na mas ilang unsa na yan ilang gi andam nga merinda. Ja salamat kang Ate Lili nga ilang channel guys. Ajo kalimot pag like ug subscribe ug share pod sa ilang channel nga Bulanong dako og ingon man kang Ma'am Lourdes Burato YT channel. Bye-bye!